para sa ating Panginoon at para magbigay lakas sa atin. God bless. I have fixed my mind on another time, on another time, and here I mean to stand until God gives me more light, and that is today, until He comes. I have fixed my mind on another time, on another time. I have set my course on the narrow way, on the narrow way. For I know the time is close at hand, for which I watch and pray. And that is today, until He comes. I have set my course on the narrow way, on the narrow way. Even so, Lord, come quickly. This is my fervent prayer, for I've got a glimpse of glory, and I'm longing to be there. When shall the Son of Man appear? The trumpet sound its blast, and Christ descend in glorious fire, with all the saints amazed. We'll rise with those who sleep no more, to meet Him in the air. When shall the Son of Man appear? The Son of Man appear. Even so, Lord, come quickly. This is my fervent prayer, for I've got a glimpse of glory, and I'm longing to be there. For I've got a glimpse of glory, and I'm longing to be there. I have fixed my mind on another time, on another time. Welcome to our Tago district.
Women's Ministries online crusade. Thanks God for choosing me as one of the speakers of this online crusade. And thanks God for extending my life. Thanks to Ma'am Ubus and Ma'am Tipan for having this opportunity given to us. I am Elinita B. Montero of Tago District. Ang uluhan sa atong topiko karon mao kini, ang pagtulun-an sa Dios may tungod sa adlaw na ipapahulay diha sa Bibliya. Ang Exodus 20 versikulo 8, hinumdumi ang adlaw na ipapahulay aron sa pagbalaan niini. Mag-ampo kita, Amahan namo Ginoo, anay ikaw sa kaitasan sa mga langit. Dalaygon gayud ikaw Ginoo sa walay katapusan. Ikaw gayud Ginoong tuburan sa tanan butang dinhi sa kalibutan. Ginoo, tao da gayud kami, makasala kami batok kanimo. Apan pasaylo agad kami Ginoo, kudin kami nga pakyas sa amo mga pinulungan, hunahuna mga binuhatan aron sa tanan namo na ipaabot diha kanimo. Dili mo gayud ihikaw pagtubag kanamo. Salamat gayud Ginoo sa pagpreserbar mo sa among mga kinabuhi. Salamat sa mga grasya panalangin na imong gihatag kanamo. Salamat sa gayon nakahimo kami kining online crusade. Nagaampo kami kanimo Ginoo na ikaw kayo magpanalangin sa matag listeners o viewers Ginoo. Na ikaw magahatag kanamo sa maayong panglawas kanunay. Luwas gyud Ginoo sa mga disgrasya, katalagman, balatian, ilabi na kining balatian sa kalibutan COVID-19 matapos na unta kini Ginoo. Ginoo, samtang kami magapadayon ang tanan amo gayud kanimo itugyan. Pasayloa kami sa ngalan ni Hesus. Amin. Kinsa nagbuhat sa tanang butang dinhi sa kalibutan? Kasagaran kung bago kita nabautismuhan, ato dayon ihatag ang Genesis 1:1. Sa sinugdan kibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Apan ana apakinsag ang nagbuhat sa tanan butang dinhi sa kalibutan? Sa Colossus 1:15-16. Siya mao ang dagway sa dili makita nga Dios, ang panganay sa tibuok kalibutan. Kay pinaagi kaniya kibuhat ang tanan butang dinhi sa langit ug sa yuta, makita og dili makita. Mga lingkuranan nga harianon, o kagahom, o pamunuan, o pagbulutan ang tanan butang kibuhat, pinaagi kaniya o kaniya lamang. Unsay gihimo sa Dios tapos niya nabuhat ang kalibutan? Ang Genesis 2 verse 1-3. Ug nahuman niya ang langit ug ang yuta ug ang tibuok panon kanila. Ug sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo. Ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang buhat nga iyang nahimo. Ug gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito ug nagbalaan niini tungod niini nagpahulay siya gikan sa tanang buhat ug nahimo sa Dios. So unsa gayud ka importante ang adlaw nga ikapito? Ang Dios iya kana gipanalanginan, gibalaan ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito. Naa ba sa napulo ka sugo ang adlaw na ipapahulay? Ug unsa gayud ang tinuod nga adlaw ipapahulay? Ang Juan 19:31 nakaingon, ug kay kadto adlaw sa pangandam ug aron ang mga lawas dili mahabilin sa krus sa adlaw na ipapahulay. So adlaw sa pagpangandam, that is Bernis. Dasunan sa Lucas 23 verse 54, adlaw kadto sa pagpangandam ug nagsugod na ang adlaw na ipapahulay. Ug ang Sabado iya gitagaan og versikulo Deuteronomy 5:12. Bantayan mo ang adlaw na ipapahulay aron sa pagbalaan niini. Ingon sa gisugo kanimo sa imong Dios. Ang Exodus 20 versikulo 8-11. Hinumdumi nga santuson mo ang adlaw nga Sabado kun pahulay.
sa unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan mong trabahoon, apan sa ikapito ka adlaw sa iya sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo. Dili maghimog bisan unsang buhat, ikaw bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babae, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babae, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuluong nga anaa na sa pultahan. Kaysa unom ka adlaw gibuhat ni Juba ang langit ug ang yuta ug ang tanan nga anaa niini, ug mipahulay sa ikapito ka adlaw. Busa gipanalanginan ni Juba ang adlaw na igpapahulay o gibalaan niya kini. So, meaning, ang ato tinuod nga adlaw igpapahulay mao ang Sabado. Naa pa ang giingon naa sa Matthew 28 verse 1, nagaingon, ug sa paglabay na sa adlaw na igpapahulay, sa pagbanag-banag na sa unang adlaw sa simana, si Maria Magdalena ug si Maria miadto pagtan-aw sa lubnganan. So, meaning to say, nulabay ang adlaw ni papahulay, nulabay na ang Sabado. Sa pagbanag-banag sa unang adlaw sa simana, that is Sunday. So, Sunday mo ka na ang adlaw nga Domingo. Sa bata pa ako, nahimo ko na anghel sa pag-perform yon sa June kadlawon, pagbanag-banag sa adlaw, pagsugat sa pagkabanhaw ni Ginong Hesus. Busa atong hinumduman nga ang adlaw nga ikapito, dili gyud kita magbuhat. Sa English, labor. Ang labor in Hebrew is milaka, meaning occupation or business. In Exodus 35 verse 2, klaro gayud kaayo sa Bibliya. You have 6 days to do all your works, but the 7th day is mine. It is a holy day, a Sabbath day, rest day of worship. So kana mao ang ikapito ka adlaw, 7th day is mine alang sa Ginoong. It is holy day, a Sabbath day of rest and worship. Ang Exodus 34 verse 21, unom ka adlaw magbuhat ka, apan sa ikapito ka adlaw mupahulay ka, sa panahon sa pagdaro o pag-ani mupahulay ka. Meaning, sa adlaw nga Sabado, wala na imo pag-isipon na imo trabaho, wala na imo pag-isipon imo mga negosyo, kundi i-focus mo gayud sa adlaw sa Ginoo, which is a Sabado. Kay kanang Sabado, iya ka na gipanalanginan, iya ka na gibalaan, ug iyang gipahulayan sa adlaw na ikapito diin ang Sabado. Unsa ang adlaw na ikapito sumala sa pulong sa Dios diha sa Bibliya? Atong basahon diha sa Catholic Bible ang maayong balita sa Bibliya. Adlaw sa Sabado ang adlaw na igpapahulay, ang ikapito ka adlaw sa simana. Tinuod kini mga igsuon, kay sa una dili pa ko Adventista, tagpabasa ako sa Bible gayud nga nag-ingon adlaw Sabado. Na-amaze ako, hala, yaon sabaya gajud ang Sabado. So mao kana ang adlaw sa Sabado, adlaw nga igpapahulay, ang ikapito ka adlaw sa simana. Sa English, Sabbath day. Sa Old English, day of rest. Sa Cebuano, adlaw nga igpapahulay. Sa Spanish, Sabado. Sa English calendar, Saturday. Gikan sa Spanish nga gihulman sa mga Pilipino ang pulong Sabado. Ang adlaw nga Sabado maong ang adlaw nga ikapito ni ining adlaw, ang gipanalanginan, gibalaan o gipahulayan sa atong Dios na atong gialagaran. Kinsa ang angayan musunod sa balaod may tungod sa igpapahulay? Ang Marcos 2:27-28. Og siya miingon kanila, ang Sabado gibuhat tungod sa tao, dili ang tao tungod sa Sabado. Busa ginuuman ang anak sa tao bisan sa Sabado. Unsang kapuslanan sa atong pagbalaan sa adlaw nga igpapahulay? Sa Ezekiel 20 verse
12 to 20. Labot pa usab, gihatag ko kanila ang akong mga Sabado, aron mahimong mamatilimadon taliwala kanako ug kanila. Ug masayod nga ako ang Ginoo nagasantos kanila. Ug balaana ang akong adlaw igpapahulay, ug sila mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako ug kaninyo, aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Diyos. Mao kini ang timaan sa matuod nga gugma. Unsa ang adlaw nga igsisimba ni Jesus? Sa Lucas 4:16, siya miabot sa Nazaret, diin didto siya nagtubo, ug sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinaguga sa adlaw nga Sabado, ug siya mitindog aron sa pagbasa. So nabatasan kayod ni Ginoong Hesus nga sa adlaw nga Sabado mosulod siya sa sinaguga aron sa pagbasa, aron sa pagtuon sa pulong sa Dios. Sila si Santa Maria ug ang mga balaang babae sa Bibliya, unsa ang ilang adlaw nga igpapahulay. Sa Lucas 23:54-56, adlaw kadto sa pangandam ug nagsugod na ang adlaw nga igpapahulay. Ug misulod ang mga babae nga nanguyog kanila sukad pa sa Galilea. Ug ilang nakita ang lubnganan ug kun giunsa sa pagpahiluna ang iyang lawas. Ug unya na mauli sila, ug nangandam sila mga paumot, ug ang mga igahaplas, nangandam sila before pa sa adlaw na igpapahulay, ug sa adlaw na igpapahulay, sila nagsimba. So, mangandam kayud anay, ready na for the Sabbath day. Kay that is the 7th day given to you by God for day of rest and worship. Pila ka oras kita magbalaan sa adlaw na igpapahulay? Sa Levitico 23 verse 32, kini alang kaninyo mamao ang adlaw nga igpapahulay. Sa balaan nga pahulay ug managpasakit kamo sa inyong mga kalag. Gikan sa hapon hangtod sa hapon magabantay kamo sa inyong mga adlaw na igpapahulay. So ang atong pagbalaan gikan sa hapon sunset to sunset. An ako tao sa ako bayay, dili mo iban sa adlaw nga Sabado kay kapoy kuno intiro adlaw. Apan akong gibasahan, nag-ingon ang Bibliya, balaana ang adlaw nga Sabado, kay kini iyang gipanalanginan, iyang gibalaan, ug iyang gipahulayan ang ikapito ka adlaw sa Ginoong Hesus. Aduna pa bay adlaw nagpapahulay alang kanato karon? Ang Hebrewanon 4 verse 9 to 11, busa magapabilin pa di ay ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios, kay ang may sulod ngadto sa kapahulayan sa Dios muundang man usab sa iyang mga pamumuhat, maingon ang pag-undang sa Dios sa iyang mga pagpamuhat. Busa kinahanglan panlimpasugan ta ang pagsulod sa maong kapahulayan aron walay usa kanato nga mamatay kun sa sabang pagkamasupilon. Ato gayud santuson ang adlaw nga Sabado o igpahulay, kay kana nga adlaw iya kana gibalaan, gipanalanginan ug gipahulayan ang adlaw nga ikapito. Unsa ang panag-ingnan sa Dios alang kanato? Tapos nato nasayran ang kamaturan, unya dili nato tumanon ang 2 Pedro 2:21-22. Kay alang kanila, maayo pa lamang naunta nga wala may balo sa dalan sa pagkamatarong. Kaysa mutalikod sila, tapos nahibalo niini. Mutalikod gikan sa pagkabalaang sugo nga gitugyan kanila. So lisod, ikaw nahibayo na kaw sa kamaturan, tapos wala na kaw musimba, wala na nimo balaan ang adlaw nga Sabado. Nag-ingon kay alang kanila, maayo pa lamang unta ang wala may balo sa dalan sa pagkamatarong, kaysa mutalikod sila tapos naibalaw na niini. Sila hingmatud-an sa tinuod nga sanglitanan nga manag-ingon, gibalikan sa iro ang iyang kaugalingon suka, ug tapos madigo ang anay sa yanang mubalik siya paglunang. Kung atong sundon ang sugo sa Dios may tungod sa ipapahulay, unsa ang iyang gisaad alang kanato? Ang Matthew 6:33,
nagaingon, apan maui unahap ninyo pagpangita ang ginharian sa Dios ug ang pagkamatarong ini ug kining tanan mga butang ikadugang ra kaninyo. Aduna ba ikaw handom sa pag-alagad sa Dios o pagtuman sa adlaw na igpapahulay? Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Magampo kita. Amahan namo na ikaw sa kaytasan sa mga langit. Dili matukib Ginoo ang among kalipay. Na niining mga kagabion ikaw nagpalano sa tinuod kay Ginoo na adlaw na igpapahulay. Ikaw makahikap sa mga kasing-kasing ilabi na kadtong andam na mudawat diha kanimo Ginoo. Tabangi kami Ginoo, ikaw kayud maghatag kanamo sa mayong panglawas kanunay. Amo kanimo itugyan ang tanan, pasayloa kami Ginoo sa among mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen.